Mayong adlaw kayong tanan mga ka-dear friends, kininosabi niyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw, lahi na sad nga istorya ang atong idalit diya kaninyo, nga maghahatag og inspirasyon, motivation kanatong tanan. Pinada sa to ang YouTube subscriber. And of course, sa di pa ta mapadayon, ayaw mo kalimot sa pag-subscribe and click the notification button para mapadayon pa nato o mapalambo pa nato ang ato ang YouTube channel. And also, ay makalimot sa pag-subscribe sa Katabi with Ate Gems o i-click sa ninyo ang notification button para matanaw ninyo o maduhog ninyo ang mga repurpose nga videos nga wala na diri sa to ang YouTube channel. O kung kamo diya, ganahan sa mo nga mopada sa inyong kagalingong suwat, ipadalang ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check na lang ninyo ang video description below para mas makuha gyud ninyo ang kompletong address. Mga ka-dear friends, sa di pa ta mapadayon sa to ang basahon nga istorya, ako na giawhag ang tanan nga sa pag-ampo sa labaw nga kahitasan nga unta makabot na nato ang kalinaw, labi na sa mga nagtanaw karon nga mga OFWs nga naa sa Middle East ug uban na mahalik na gani diri sa Pilipinas nga unta makalabang ratani ni mga pagsuway. So mga ka-dear friends, dito maglangay og aniya na ang suwat nga pinadaan ni Jasper diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Ang uluhan sa tong suwat karon kay nibalik ka apan ulahin na. Mao ni siya ang istorya ni Jasper. Dear Papa Joe, mayang adlaw sa tanan ug tawagan lang ko sa pangan nga Jasper. 26 anyos na ang pangidaron. Niadtong gamay pa ko, mahilig ko mutan-aw og mga foreign action films. Sa akong nainumduman nga pirmi kong kasab-an sa kong papa kay sige na lang ko panan-aw og salida. Wala pay uso ang Netflix niadtong panahon na. Kaya nga kung tan-awon, mga salida nga pirated CD. Namagukoy suki nga Muslim nga namaligya og pirated, unya nadugay na suod na ako ang tindera nga dalaga. Unya nadugay na kung balik-balik sa ilang tindahan, kay iya na lang kung pahulmon og mga CD basta ibalik lang nako dayon ini kahuman nako og tan-aw. Ang akong amahan na konsumisyon na nako kay gamay na kay ko grado sa klase. Unsaon nga wala ko'y interes nga mag-study kay lahi naman ang akong ambisyon sa kinabuhi. Diyang gipungutan ako sa akong papa o kung sa akong gusto inigdako nako. Mao kini ang akong pirming tubag ngadto kaniya. Ganahan ko nga mag-action star pa. Ha? Unsay action star imong gipasabot? Singhag pa sa akong papa diri kanako. Ay da, kana pa mga salida ba, movie star ba? Mao na akong gusto inikadako nako. Ganahan ko nga mag-artista. Naon sa bataw ka Jasper, oy. Wa ka hilante. So pagka-artista nimo nga di man taw ka gwapo eh. Sa India pa, dili po gwapo ay dito ang ilang mga artista. Mga itong pamangganis panit, pero maayo kay sila mo acting. Tubag ko pa. Nitubag po ang akong papa nga, ay, wag yapon kay chance oy. Kay di man ka kamao mo acting. Dali ra man gani ka masakpan sa imong mama kada pamakak nimo sa imong eskwelahan nga wala kay sudsud sa imong ubang subject. Mo na Jasper nga pagmata na dong. Kay kanang imong damgo-damgo, kutob ra sa imong pagkatug. Karong adlawan, dako rong ayaw sige karon nga adlawan ron dong. Hayag kang adlaw ay nasigig damgo diha ha. Ang maayo nimo buhaton nga magtarong ka sa imong pag-eskwela aron mapareha ka nako nga engineer. Masakitan gyud ko kung insultuhon ko sa akong papa. Usahay makahilak ko nganong di magid ko niya suportaan sa ko ang mga ambisyon sa kinabuhi. Kisam sa ganahan mo support anang imuhang ambisyon Jasper nga imposible magkana nga mahitabo. Mo na resulta nimo sa sigigtan o nimo ng salida. Feeling nimo ikaw na pud ang main character. Pagmata uy, matod pa ni Freya nako. Si Freya mao ang tindera sa suki na kong tindahan nga mga pirated CDs, Papa Joe. Nagul ko, kay gingnan ko ni Freya nga di kuno ko niya pahulmon, sugod na niya to, kumukuha kog CD, kay bayran
na kuno nako Papa Joe. Pero wa ko mo tuon niya. Kay makilabi ako babae nga naay gusto sa usa ka lalaki. Si Freya, makita nako murag musidlak ang mga mata. Di man sa siguro ikalimot sa iyang gibuhat nga nahugog nangilad siya sa iyang amo. Kay imbis pabayran ng CD, iya raman pahuwaman. Unsa pa man di ay matawag ni ana, di ba, kundi love gyud na siya, di ba Papa Joe? Pagkasunod Biyernes sa hapon, nibalik ko sa tindahan para manghuwam na sad og mga CD kang Freya. Pero lahi na ang nagbantay. Usa ka lalaki nga anak sa tag-iya sa tindahan. Pagpapangutana pa nako kung asan day si Freya. Istrikto kay ni tubag nako nga. Manguwam na pugunog kag CD. Dako na kuno sila alkansi. Kay di naman di ako ang puwamon ni Freya. Daghan pa kuno ug mao nay rason nga ilahang gitaktak sa trabaho. Kay basta gwapo kuno ang customer, di pa bayron ni Freya sa abang. Nagul ko nga wa na ko'y kahulman og mga CD, pero sige lang, kay dili pa man pud sila ang tindahan dra. Mao lagi, mobayad na ko og abang. Wa na ba ko'y kwarta. Nipauli ko sa mua para mangayo og kwarta sa kong mama, pero pag-abot na ako sa mua, mingaw ang balay. Walay tao pero makita na ko nga nagkatag ang ubang gamit sa sala nga murabag dunay gyud utang nahitabo. Pagkatotoo nanawag ko sa mga usa ka silingan na nagpahibaw o nanawag din nako ang mga usa ka silingan nagpahibaw nako nga tuwa sa ospital ang mga tao sa mua. Gikulbaan dayon ko. Unangutana kung kinsa na ospital. Ang akong amahan di ay ang ilahang gidala sa ospital tungod kay giatake sa kasing-kasing. Sulong anak na deko nila ni Mama o Papa Joe mao medyo makaingon gyud ko nga spoiled ko labi na sa akong mama. Ingnon pagani ko sa akong mga silingan o sa nakailan nako nga mama's boy kuno ko, Papa Joe. Nidali ko kadto sa ospital. Nagidad-an sa akong amahan pero sakit kay panandungon nga wa na ko kaabot sa akong amahan kay nawad-an na siya og kinabuhi. Ug matud pa sa akong mama nga nakapanugon pa si Papa. Ug ang iyang panugon mao nga kinahanglan ko no nga magseryoso nako sa akong pag-eskwela para mahimong engineer pareho niya Papa Joe. Moto, ang sinugdanan nga nausab ang paglantaw nako sa akong kinabuhi. Giwala na nako ang akong kabuang nga magsigpang ambisyon nga mahimong action star. Gusto na kong tumanon ang panugon sa ako ang papa nga engineer. Pero ang mga kurso lisod sa kabuton para sa akong utok nga average lang. Moto nga pag-college na ko, nikuha ko information technology nga di unta mosugot si Mama kay gusto niya nga magmaestro ko. Pareho niya kay maestra man ang akong mama. Sorry ma, nga di ka masunod ka ng gayuna. Pero ay kabala ka. Next time, ikaw na ang masunod. Matod ko pa sa akong inahan. May na lang nga wa na ko sunda si Mama. Sa iyang gusto nga mahimo ug mahitabo sa akong career nga iya akong pa maestrohon. Kaya abi ninyo, sa akong first job sa usa ka BPO nakita na kog balik ang babae nga makaingon ko nga maoy nakapapitik sa akong kasing-kasing. Ang akong ipasabot kay ang babae nga tigpahuwaman nako og pirated CD niya mga panahon nga nabuang pa kog salida unya ako pod nga gi-internalize pagtaman ang mga action films nga akong gitan-aw kay gusto man pod nako nga mahimong artista hinuon niya itong panahon na. Na-realize nako nga sakto gyud si Papa kay og di patungod niya di na ko seryosoon ang akong pag-eskwela. Pero mao lagi na kinahanglan pa nga mawa siya usap ako makaamgo sa akong kaugalingon mga shortcomings. Nakamayong dayon si Freya nako sa akong naong. Iya din kong nailhan nga ako si Jasper. Halos din ako makaharong kang Freya kay gwapa na kay siya. Nausab na ang iyang aura o medyo kulot-kulot na ang iyahang buhok. Unya na pareho naman ninon siya gitsura sa lead character sa Indian movies nga akong paborito sa una. Kadiyot namin nagkaistorya ni Freya kay magdali siya, unya naapod siya yung mga kauban sa iyahang trabaho nga kuyog. Pero sahay magkatagbo mi. Unya, pero siya magdali, kanabang murag iya kong gilik kayan. Gusto unta ko nga makiistorya mi og dugay kay lahi naman mi og department. Ako sa IT, unya siya sa lain department pod. Freya, mangay kong number ni mo bi? Or Facebook or Instagram man lang? Gi-search na ba ka pero
Wala may mag-appear. Matod ko pa. Diyan nakahigayon ko pag-ikstorya niya. Naglingi-lingi usa siya sa palibot dayong sulti siyang pangalan sa Facebook. Lahi ang pangalan niya nga gisulti sa kuha. Nga profile, mao di ay nga di na ko ma-search. Mo na akong FB pero secret na ha kay nag-deactivate na ko sa akong original nga account kay para walay samok. Sulti pa ni Freya na ako. Nga naman si Lusoy mong bana? Pangutana ko pa. Gipanagat rin ako nga bana ang akong gigamit nga terms. Bisan o kibaw ko nga dili pa siya minyo. According na po na sa akong mga gipangutana sa iyang status dito sa among company. Yes, siloso akong uyab. Tubag pa ni Freya. Nasakitan ko kay nanam di siya uyab. Pero wag yapon ko di surrender. Uyab pa magkaha. Di pa magkasila kasal. Mga nga, padayon kog duol kang Freya basta makahigayon ko. Unya, mag-chat-chat with me o sikreto sa iyahang FB account Papa Joe. Dagan namig nistoryahan ni Freya pero wag siya nitugan nako sa iyang sikreto kung kinsa ang iyang uyab. Usa ka gabi niya to samtang nagpadung ko sa parking lot paingon sa kuang motor, giatangan ko og mga lalaki. Wa ko kailas mga lalaki nga murag mga goons ug dagway. Pero ang mga lalaki nga nagbarog sa likod nga silbi maoy ilang leader kay pamilyar na ako ang itsura. I'm sure nakita na nako siya sa mong kumpanya. Nagapangutan pa ko kung si tuyo nila. Pero wa pa gani ko kahuman, gihasmagan ako sa mga lalaki ug wa ko ma-expect ato nga natumba ko sa simento. Pero dali na ko nakabangon para panalipdan ng ako ang kaugalingon. Ang una na akong gibuhat, naglihay-lihay ko nila. Kaya di ko gusto nga sila'y unang masampulan sa akong namahuan, Papa Joe. Tinuod, nga wa matuman ang akong ambisyon nga mahimong action star sa pelikula. Pero wa sila masayod nga. Praktisado ko mga pangamot, Papa Joe. Regular ko nga nag-attend og boxing session sa gym. Unya nagtuon po ko og judo karate. Di ko din ko maayo nga mura ba og si Jet Li. Pero at least, makaigo gyud ko og maprotektahan na ako nga akong kaugalingon. Gitabangan ako nilang sukmag pero makabawas sa pud ko. Daghan sila, ako rosa. May na lang kay nakita ko tubo nga mao'y akong gihana og bunal nila. Diya pa sila nakuyawan o niya nagiyahay na og atras. Niya nagabiyon na ni Pauli ko sa amua nga nagkiang-kiang kung di pa siguro ko kamao gamay nga mga mot, basin nagrabihan pa or basin patay na gani ko. Simba ko lang. Nabalaka kay si Mama pagkakita niya nako nga nay mga samad-samad ang akong bukton. Nakita kag away, Jasper? Nabalaka pang pangutanan ni Mama. Wa mo natumba ako sa motor pero okay ra ko. Pamakak pa nako sa akong mama kay di ko gusto nga mabalaka siya. Plano nako nga nag-duty nako, akong i-report sa HR ang lalaki nga akong nailhan. Kunya kung di mahusay, akong ipablatter kay delikado ug at nga na sa kug-usap. Wa pagyapon ko masayod unsay sala nako nila. Sakto sab nga ni chat si Freya nako para mangumusta. Ako siyang gipangutana kung nakaila ba siya sa lalaki nga akong gi-describe niya ang hitsura. Nakaila ko na siya. Nanawag pa siya nako dayon para mangutana lang kung asa ko nagpuyo kay iya kong anhaon. Sumoto, yatagan ako siya sa kong address si Freya. Dali ra kay siya nakabot sa mong balay. Okay ra ka, Jasper? Sigurado ka nga di ka magpa-check up og doktor? Dadunti ka og sa emergency hospital na. Matod pa niya ni Freya nga nabalaka kayo ang naong. Okay ra ka, Freya Ugman ako man to sa tuwang HR para i-report na ko ang nahitabo karon. Kailan magkakaad to? Kung kisay pa nga na to niya. Sa kalit lang nihilak si Freya. Ayaw lang ni Padak a Jasper B. Di na lagi kahilabtan o balik ka to niya kay ako nang gihadlok nga isumbong na ko siya siyang asawa kung usbon pa to niya. Naglibog ko sa gisulti ni Freya. Klaro ha gani. Unsa dito nimo ang laki? Nitubag si Freya. Uyab to na ako, si Calvin. Mao na siya ang gingon nimo nga seloso kayo. Maglisod mo ko siya express siyang selos kung naa sa office kay dako man siyang minyo. Mahadlok man siyang mahibawan. Unya, maabot siyang asawa. Gitutukan na ko og pilit kay si Freya. Pero wa na ko siya i-judge. Sa kuna-kuna, nangutan ako nganong sa kagwapa niya. Ang minyo pa ang iyang gipatulan. Wa sa ko masayod ngano ni patol ko kang Calvin. Nga kabawa man ko nga kutob ako sa pagkakabit. Kung kinsa pa'y complicated, maupay siluso kaayo. Pero, okay na Jasper. Wanay angay kabalaka kay gibuwagan na nako siya.
kung buhaton pala niya pag-usap pagsamok-samok nako or nimo willing ko nga ibulgar na sa trabaho na mo. Og tuod man sukad ato, wa na mangilabot si Calvin og ang iyang mga goons diri nako. Tungod kay gibuwagan naman siya ni Freya. Wa na siya mahimo. Igo na lang sa pagtan-aw og hait kay namunduhan ni Freya kung makit-an mi niya nga magkuyog. Duha ka buwan na nakalabay sukad niya to, unya mas nagkasuod mig tama ni Freya. Nanguyab na ko niya pero wa pa ko sugta. Matod pa ni Freya nga gusto niya nga sa iyang sunod nga pakigrelasyon sa lalaki kay sigurado siya nga maoy iyahang mabana. Kana ra di ay? Okay ko ana, kay andam naman ko magminyo. Kana pa nga gipangitaan na kong mama og apo, matod pa nako niya. Sumato pa Joe gisugot ko ni Freya. Unya after 3 months giplano na namo ang among pagpakasal. Nga akong mama nga nagsipangayo og apo murag di siya katuo nga dali ra kayo ming magpakasal ni Freya. Wa pa kuno namo masinati pagtama ng usag-usa. Basin kuno magbasol ko. Di na ako magbasol mo eh. Sure na ko nga si Freya gud akong pakaslan. Tubag ko pa. Pila ra may istorya pa John nagpakasal mi si Freya. Human sa kong kasal, gusto sa mong mama nga motipon mi niya kay wa man siya kauban sa amuang balay kay sulong anak ra lagi ko. Pero di ginahan si Freya nga motipon kay naaman daw kuno siya dakong balay og adto lami puyo sa ilaha. Okay naman ang among pagpuyo ni Freya kay pareho mi nga mga modern og style. Although naobserbahan nako nga mura siya og female alpha. Di magpaubos pero ming sakto. Unya di po siya kamao magatiman sa balay. Di ka mao muluto, mao nga sige lang mig-order og magpa-deliver og mga pagkaon, unya sige na lang misag kaon sa gawas. Dili problema nako ang style ni Freya nga dili wife material kay kaya man sab nakong atimanon ang akong kaugalingon. Lain-lain mi og laba sa among mga bulingon. Siya magpa-laundry pero ako magkinamot gyud og laba. Unya kay nagdako man ko nga gi-train sa akong mama pagkalimpyado, ako mao'y mamataog sayo para manilhig. Manrapo sa mga abog-abog o guban pang klase sa paglimpyo sa balay. Wala may problema si Freya, pero diyang kalit lang nga niabot sa mga balay si mama kay adto kuno siya mapuyo kay na-board kuno siya. Gimingaw kuno siya nako mo nga gusto siya nga mustay og pila ka adlaw. Pero ang pila ka adlaw nga giingon ni mama ni dugay pa. Okay naman ang pero problema kay basta wala si Freya mo dayon og yaw-yaw si mama. Iyang libakon si Freya. Naluoy ko nimo Jasper. Usabang hitabuang nga ikaw man ang lalaki pero ikaw na may mabuhat sa buluhaton sa balay. Ang imong asawa di ay iya man ang trabaho kay siya may babae. Ay okay ra na maoy. Naaba di ay na sa libro nga kinahanglan yung babae mo trabaho sa buhaton sa balay. Equal naman ron ang lalaki ug babae ma. Tubag ko pa sa akong mama. Equal? Kung equal pa nga nung sukad nga naabot ko diri sa inyo, ikarmi ako nakitaan nga ng laba. Maglimpyo. Ultimo pagluto, di mo luto imong asawa. Makunsa naman lang mo, makanak na mo. Padayon pang yaw-yaw sa kong mama. Waso na huna nga nasulti na ko ang sekreto na munduhan ni Freya. Dili man na manganak si Freya, ma. Kay, naman na siya diferensya sa ovary. Matod ko pa, nisiga ang mata sa kong mama. Kay di siya makatuo nga, gawas pa kano nga tapulan si Freya. Wa pa'y silbi kay di makahatag niya og apo. So kapag ibaw ni mama sa sitwasyon ni Freya, murag nawadan siya respeto sa akong asawa. Harap-harapan na niyang yaw-yawan, samtang sige panilig si mama. Sige po tabi nga hugawan daw ang nagpuyo sa mong balay. Unya way luto-luto, mapasmo ko na siya. At first nagpugong lang si Freya sa iyang kagalingon. Di mo tubag, igor ang muduko dahil musud sa mong kwarto. Pero nigsud niya sa mong kwarto, unya kami nalang duha, ako mo iyahang awayon. Iya kong suguon nga papulion na si mama sa among balay. Ang ending kami ni Freya ang maglalis pirmi. In short, wa na may kalinaw. Hangtod nga sa kaadlaw niya to sayo sa buntag, natuog pa ko sa akong kwarto o sa among kwarto, pero sa gawas ako nadungog nga may dagkong tingog ni mama og ni Freya nga nagtinubagay. Pagawas na ako nag-away silang duha. Nagdako ang ilang away kay gihinginla naman siya ni Freya ang akong mama. Pareho silang mga isog, way magpaubos. Nang lamba nga kong mama sa pultahan sa iyang kwarto kay manghipos na siya para makalayas na dayon. Pila ka minutos ang nilabay ni gawas na si mama sa kwarto nga nagsabilay siya dako kayong bag dayong gawas sa balay. Nabalaka ko sa kong mama kay idara na baya. Mao nga akong giingnan si Freya nga ihatod lang nako si mama. Pero lahi ang tubag ni Freya. Dadala sa nagapili mo sinila Jasper? Matod pa ni Freya nako. Ha? Nga naman? Tubag ko pa.
Mas maayo siguro nga magbuwag na lang ta. Mao nga hasta ikaw, layas na lang po din mga panimalay. Wa na ko seryoso si Freya. Mao nga dili ingon adto lang kasayon nga magbuwag ang ikasal. Pero matud pa niya, wa siya nag-joke. Sure na siya nga tapuso na namo ang among kaminyoon. Daghan pa kay siya gisulti nako nga mga insulto kayo nga mga words sama sa nagbasol siya nga nung nagdali-dali siya pakasal sa sayop nga tao. Mas maayo kuno pa si Calvin nga iyang gipili bisan og himuon ra siya nga kabit. Nainsulto ko, nasakitan ko Papa Joe. Nauwaw ko ug uban pa. Wa ko masayod unsaon ako pagsulti sa akong mga kauban sa trabaho nga buwag nami sa akong asawa. Ang nakasakit pagyud kay giingnan ko niya nga pag-resign no na kuno ko sa akong trabaho. Ako kuno dapat ang resign kay ako ang mas bag-o while siya mas dugay na. Unya naabot siya posisyon samtang ako ultimo ra. Nakadesisyon ko nga ako'y lalaki. Ako na lang ang magpaubos. Gihatag na ko kang free ang tanang pabor. Nipahawa ko sa iyang balay o nipauli ko sa mua o niresign ko sa akong trabaho. Gibuhat ako katong tanan nga pagpaubos para makabaton mi og kami tanan og kalinaw. Pero di gihapon ni kalimod nga asawa nako si Freya. Gipakaslan ako siya, meaning ako siyang gihigugma. Doon mga gabi nga di ko makatug tungod sa problema, usahay moadto ko og sa trabuan ni Freya para lang makita na ko siya. Di ko moduol niya, nara ko sa layo, magtago-tago o kontento na ko nga makita niya. Pero sa akong gibuhat, sa akong kagalingon lang gihapon ng akong gipasakitan. Kay pirmi na ko siya makitaan nga musakay sa sakyanan sa iyang ex nga kabit nga si Calvin. Nagpangutan ako sa akong mga workers o workmates kung magsige pa sila kuyog sa sud. Ang sulti sa akong mga amigo nga yes, magsige kuyog si Freya o Calvin. Usahay, makalimot pa sila silang status kay sweet pa kuno kaayo. Doon na pagganay ko ni chismis nga nikalat nga nasuko na ang asawa ni Calvin kay nagduda na nga naibabay si Calvin sa trabawan. Mas nasakitan ko, moto nga akong gibuhat, gipugnan na ako ang kagalingon nga magunahuna ni Freya. Sayod si mama sa akong kaguol nga akong gibati niya tong panahon na Papa Joe. Ug matod pa niya nga, Nak, Jasper, ay nasigo na huna atong imong asawa nga way hinungdan. Kanang kasal, okay ra na, kay daghan man karon na pakasal nga nagbuwag. Ang maayo pa dong, ipalailat ikag babay. Kinumdum pa ka atong anak sa kauban akong maestra sa una. Katuba ang kadua nimo sa eskwelahan kung dadunti ka sa akong classroom kaniadto. Honestly, Papa Joe, ako kinumdum pero sakto si Mama. Basin mo'y makahupay sa akong depresyon kung malingaw ko pinaagi sa laing babae. Pagkaugma dayon gipailaila o gidala ko ni Mama sa birthday siyang amiga nga maestra o gipailaila sa iyahang anak nga dalaga. Guwapa pod ang mga babae. Cutie, petit, unya hamis kayo og kutis. Ang kunon ko nga nalingaw ko kang Claire. Dagan kay siya mga joke nga bisan og dili katawanan, makapahupay ra gyapon sa akong kaguol. Mga usa ka semana naming si date ni Claire, diyang sa kalit lang nanawag si Freya nako. Jasper, pwede ta makita, nako importanteng isulti nimo. Why dotan ko makikita ko niya, bisag kausa lang. Anyway, nakuhaan ng 50% ang akong love niya. Nagkita mi sa usa ka mingaw nga lugar ni Freya ug siya ko og pinakalit sa iyahang gisulti nako. Buntis ko, Jasper. Oh, buntis ka? Unya kisa may amahan na si Calvin. Tubag ko pa. Dili uy, ikaw ang amahan ani kinsa pa man di ay. Matod pa niya. Unya gipakita pa ang ultrasound nga naay nakasuwat kung pila ka weeks na ang bata sa iyahang tiyan. Wait lang good. Nganong nabuntis man ka nga ingon ka di ka kaanak? Pangutana ko pa ngadto niya. Matod pa ni Freya nga ang doktor mismo ningon niya nga dili imposible nga naa kunoy ingon adto nga pangitabo. Nang hupaw kog lawom kayo unya ako siyang giingnan nga so sa may gusto nimo may tabo nga ako'y pangkuno nimo ana. Abi kay dili pwede mo angkon si Calvin kay minyo man to. Ako dayon imong himuong Salvador del Mundo. Sorry ka na lang Freya. Di ko madala na imong drama. Matod ko pa ngadto niya. Nito ang akong mga dagkong luha o nitulo ang mga dagkong luha sa mga mata ni Freya, Papa Joe. Wagi ko magpadaan niya. Instead, mas disamot ang akong gibating kayugot niya kay wa pa gani 3 months so kasamang panagbuwag, nagpabuntis dayon siya. Gibalibaran ako si Freya. Akong giingnan nga di ko mutuo nga ako'y amahan na. Unya, bisan pa siguro ako wa na pug ko interest tungod sa iyahang gibuhat. Hangtod karon sige pa si chat na ako nga magkikita na ako pero
ako nilang gisin ang iya mga chats nako. Usahay nakapangutan ako sa akong kagalingon kung sakto ba ang akong gibuhat. Para nimo Papa Joe, unsa may akong buhaton. Magpaabot lang ka ako nga mugawas ang bata unya lang taon nako kung naliwat ba nako. Usap ako nga magpangamahan. Sa pagkakaroon magud kay na-develop nako kang Claire. Maluoy pud ko niya. Og ako lang siyang kalitan og biya. Abi kay gusto makigbalik ang akong ex-asawa. Ikaw man gyud ang expert na butanga Papa Joe. Ana lang ko mangayo sa imong bulawanong tambag. Magpaabot ko sa imong pagbasa nining akong suwat nga ibis happy ending kay na problema man noon. Dinin lang kutob imong magtatampo Jasper. Well, eksperto no ron sa tagnakaagihan ng imong kalaki bro. Anyways, ako lang advice nimo no. Yes, huwaton nimo nga mga anak ang imong di mo nimo matawag sa ex-asawa no kay di pa masad ingon nga doon na mo papers nga nagpamatuod nga doon na may closure like annulment, legal separation or divorce. Well, huwata nga magawas ang bata. And it's not just nga lantaw na nimo o mga mahan ka kung naliwat nimo kay dili ra ba sa tanang panahon nga maliwat nimo ang usa ka bata inigawas kay imuha na. Di ba na mga nimingon diya nga, uy, naliwat man ni sa silingan. Pero kung imong ipa DNA, imo ang anak. Kay matud pa sa uban nga gipangaan. Mabitaw na nga doon maliwat sa ubang mga maliwat sa lubi, puti kuno kayo. Ilan ang hayop kadisod na kayo no. So may labot ang bata anak. And naman sa kay mga daghang ebidensya na nagpamatuod nga na kay mga tao nga maka-testify nga ang imuhang asawa nagbinuang. Unya nasa siya pwede nimo makikomunicate ka sa asawa ni Calvin to prove nga ing anak. But if ever mahibaw-an nimo nga anak gyud nimo, wa may labot ang bata anak. Kung imuha yun ng anak, imo gyud na siyang suportahan. But legally, bro, if you are watching right now, mao ni siya problema diri sa tuong nasod sa tuong balaod. Kay maski pa og dili pa na nimo anak, pero napanganak na sud sa inyong kaminyoon, magamit gyud na imong apelyido anak kung mao na sitwasyon na. So kay kasado mamunduha. So storyain na ninyo, planuhin na ninyo, konsulta og abogado mo yun siya pinaka the best. Pakonsulta og abogado kung unsay mga legal remedies nga pagkabuhaton nimo if ever may bawaan nimo nga dili nimo anak. And also on the other side para sa welfare sa bata, legal remedies if ever imo siyang anak. You have to support it or else mabawsi sa kaanak. Kay again, imo nang obligasyon kay imuha man ang anak. Yeah, pili na lang sa pag-ampo sa tong labaw nga mga gahom. Mo ni akong gingon bitaw nga we have our own gubat sa ato ang sitwasyon ng kalibutan na dili lang sa kanang mga armas lang no pero sa mga pagsuway o mga problema nga ato ang masugat matag adlaw. Daghang salamat iyay sa tanan nato mga kigsunan nga nagtan-aw labi na karon nga padung ta celebrate sa Holy Week. I'm sure magmarathon mo pagpaminaw sa to ang mga content videos sa to ang YouTube channel and support para mapalambo pa natog dugay ang ato ang channel. Daghang salamat kini sa inyong ubos alagad nga si Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko.
Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso, sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mo.